Hello mga gwapa. By the way, magluto day ta karon og tawgi no kay murag wala jud ko lain nahon nga lutoon. Lasing ko pa lang sa hapon naghunahon na ako sa lutoon sa mo niya kinahanglan magluto og tawgi nga gisa. Tapos ako lang na siyang subakan og sa marino tuna. So lamig na siya guys. Mga gwapa di ay. Gwapa kayo na ako mga viewers no. Liwat sa nag-vlog. Pag-iya sa content. Joke lang. Ayog high blood. So, ato na naibutang diha ang tawgi. Ako day ganahan aning tawgi no kay ato lang siya i-half cook. Kay lain kay siya og ato na siya overcook. Mura na siya og ganang dili matuon. Mura na siya plastic. So, half cook is the best ani nga pagluto. Ako sa ganahan aning tawgi no kay kana bang medyo tambok bitaw siya nga tawgi. Muna siya lami kay para nako. Sa ato na siyang tilawan mga gwapa kung okay na bang iyang lasa. Naman ta iba-iba nga kanang panlasa no. So ako na siyang tilawan. So kamo na po'y bahala kung sa inyo ha kanang panlasa sa inyo pod nga pagtilaw. So mo na siya naluto na siya ako tawgi. Stir fried toge or bean sprout.